M-O-R Only radio Gugma pa mo. Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Wa pa rin man ang suliranin ni Lin. Lin. Paano ba yan? Alin ang gagawin? Nako! Ambot lang tabangi daw kog basin naminaw si Lin karon ba? Tabangi daw kog advice ani ni Lin be kung kaganina dagan ag ningon nga dili dagan pud nangingon nga quit na. Mo quit or dili? Karon ang iyang pangutana dapat ba magpakasal na siya? Hapit na ra ba? Kung ingani ang taras sagay. Dili mo gina perfect ang relasyon, tama? And naman gyud kuan nga magbag-o ang tao, di ba? Naman gyapay puruhan. Di pasabot nga ingana na gyud siya forever, di ba? Para sa inyo, ikaw ba ang naa dito nga side nga kani bitawng maingon nga ay maayo lang nga pag-istoryaan ng lalaki. Ayon lang yung istorya ang lalaki para maksabot na siya, oy. Matabang pa na, ingana. Or, ikaw ba ang side nga, kang lisura naman. Biyay na! Ikaw ba na? Naka-experience ba kag ingani nga mga sitwasyon? Kung imong partner na wala nagrespeto sa imo. Giyon sa nimo pag-deal, nagbag-o ba siya? Or walay pag-asa? Gibulagan nimo siya. Depende ra. Or basin ikaw tong parang si Justin nga nagsige na lang hantod sa such time gipukaw ka sa katotohanan na mabulagan na kaniya until naka-realize na ka sa imong mali. Kung kinsa to nakarelate kang Lin or kay Justin, tawag karon 0937-3731-674 para i-share na ang inyong kasinatian o para daghan mi ma-learn. Kaming wala ka experience og kami nyoon or kanang ingana nga sitwasyon. And then, pwede po ninyo iingon sa amo kung unsay inyong advice or payo para kang Lin. Okay, tawag na 0937-3731-674. Lin, wag mo na ituloy yan. Binabalak mo. Pinaglalaroan ka lang, gawin ka lang niya balay katulong. Walang kwenta yung boyfriend mo. Buti maghanap ka ng iba. Yun lang masasabi ko sa iyo. Ang iyong tagapakinig, Luel in Youngsbell. Youngsbell from Luel. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Hello, madam. Si pangalan, ma'am? Si Koanday ni Angie. Angie, kaning pakilayo lang ka diya sa may radyo. Palayo lang gamay. Kaya nag-echo gid siya, Ma'am Angie. Pila edad nimo, ma'am? 22. 22. Sige, ma'am. Unsay kasinatian nimo, ma'am, about ani, ma'am? Kuan katong napo ko sa tong lugar sa una na ako'y naipon na to for 4 years naipon. Pinakauna nimong live-in, ma'am? Ay, mo sa tulas. Primero og last. So sugad ato wala na. Wala na. So wala gid imo gid siyang gibuyan. So nakabalo nami nga nagbulag gid mo. Nagbulag na may last year. So 4 years nga to. Unsa day mga gibuhat niya? Kuan man gud siya kanang dito man nagipon sa ilaha. Nya
Sa among 3 years ato, smooth pa kaayo. Time pa sa ilaha, meaning kauban iyang parent? Oo. Okay. Pero okay raman yung parents. Okay. Binangga Pila imong edad? Kuan ko ato. 20. 20. 19 to 20. Mm-mm. Kay 2 years man may naguyab, 2 years man nag-ipon. Kay Okay. nag-ipon mi ato tungod kay nag-eskwela ko dool sa ilaha. Para dali ra pod. Para oo. Convenient ra sa imo. Legal man pud min duha. Legal meaning Legal both family. meaning Ato sa akong ex. unsay legal Parang gibali ka ng murag. na ay pananghid. Oo, na. Okay. So gitugutan mo Katulad and nga then sa- okay ra. Pagka hapit na mag 4 years, ito na dahil nag-struggle lang mong kinabuhi. Ano man? Kuan dito siya master pupi ka ng sayang pag nagtrabaho siya sa isa ka kumpanya dito sa Amua Dapit Mhm. nga. Ito nga kumpanya noon siya nga makabungkag di siya sa pamilya. Meaning Pero nagdag ko isa ba? meaning kinsa may nag-ingon ani sa imo? Daghan na sud kay naka-experiences ko. Lagi pero kinsay nag-ingon ani sa imo? Kinsa man Wala. mga katrabaho niya? Oo, mga katrabaho pero kana siya nga sitwasyon na yaras nako na ibalaan nga officially na gid nga nakabalo ang tanan nga bulag nami. Pero sa katong kami padagan na kay mga anomalya. Pero dili lang ko Wala nimo nabantayan. Nabantayan ako sa mga lihok niya. So na-confirm lang dayon adtong nagbulag na mo. Oo. Pero samtang in love pa kay ka sa iya, Gabkay ko sa iya ha, nada to tanan. gakalimtan nimo ang mga duda. Oo. Unsa may Yeah. imong mga duda day? Unsa imong mga ebidensya nga ginagmay? Nga siya ilain. Ka-text? Personal gid kauban sila. Nya nakitaan man Yeah. nimo. Ha? Nakitaan nimo? Nagitay man nasapon ako. Unya, Nga nag-uban sila. giunsa Kauban niya nimo? mga katrabaho, pero todo dinay. Nga, tingala naman lang ko sa ilang balay kay mura ra bitaw ko anlong dadto nga muli lang sa ganansya. Paglakaw na pod. Mura gipon ko na imong need. Kay kanang magtrabaho siya. Ay ako pa siyang lutuan buntag sa'yo. Bisag bidar kay ko, gikan ko sa eskwela sa una. Mag-imo ko sa mga project, assignment. Hindi na siyang matahan niya. Ulian ako niyag nakainom, hubog, tas mo, lakaw na po. Nanabita. Nasigaring pangyaway. Giunsa nimo pag-survive ato? And then pila ka unsa ka dugay ka nga sigig antos? Mga 6 months. Mhm. Pagbulag na mo, ay din ako nabalaan. 2 months na dahil sila naguyag. Mhm. So ang panagbulag nimo unsa hinungdan di ay? Ang panagbulag, giunsa nimo pagbulag? Yan akong giprangkahan kanang prangka nga usay mo ingon siya nga buin ako kay nana ka nang ganan pa kag stay sa ko ang tao wala na ilang sa imo. Mhm. Sakit para sa ko nga part nga. Mhm. Okay kay unta mong both family. Mhm. So, Unya sakit kay gi-reject ka unya siya pay Oo. nakiggusto makigbulag. oh, Mhm. nana yun. So nagbulag mo meaning siya ang nag-initiate. Siya. Okay. And then giunsa nimo pag-accept mark naglisod pa kag move on or diretso na? Grabe. Isod gid kaya sa master po. Mhm. Kanang time bito nga murag nang muhungit ka nga abi nimo dagan na kayo mong nakaon pero dayto isa ra dayto kaungit. Mo ba? Na spaced out ka lugar, spaced out. Oo, inana gid. Niabot ka Wala sa ko ibang na- dimension. Murag na sa Mars. Abi ni mog napa ka sa ABS-CBN na nanawag probinsyano susto naman day kas Encantadilla. Nasi-retail. Okay. So murag kinsa may nakapamata nimo anang pag-move on? Kuan. Nalangyaw ko sa isa ka lugar Mm. nga lugar nga walay nakaila sa among duha. Nana. Tas until now, nagya pun ko diri. Feeling nimo naka-move on na ka wala pa. Oo. Nganong hinay ka Nga, murag. magod. Nganong Koy, basta day naibag-o.
happy naman siya. Wala ko lain mabuhat. Kundi magpaka-happy naman ko. Basta Para di kaya. naiba ko ba, hindi pa nagbutas na pantay ka. Ala, guilty! Oh, nabi yan na usahay. Di, wala ko naingon nga ikaw ha, pero naiusahay nga. Dili, Uy, dili. kaning, Kuan uy, man, kuan man siya sa- naigwapo dari, tapos, kanang, okay naman ko, kay kuha naman ko rin, sige, kay, parang wala mo sa kikibuhat, and, kailangan na ako Isa lang ang sa dakong gunitan ng words ato kay Aster Pop kanang everything's happen for a reason. Inglisan lagi dahin ko lagi. Mo na lagi dahin ni nakapa ni mga kuan. Kanang hapit na mga buliya so Inglesan din ta para mahuman na din. Bitaw, okay ra gyud ka. Sunod man na siya Master Pop. Ah, Okay ra ko. So honest na ka nga kaning happy na ka karon and willing to kuan na pod to love again. Kay kuan mo gud Master Pop kanang experience na ko karon ang wala na ko na experience sa mga kumusta. Alone sa ka na nga mga kamot experience. My goodness. Lahi ra gyud. Unsa man abi patanaw ko unsang nga experience Kuan ni. Master Pop kanang nagkakaon kog balot na bunguton ka. Hoy! Diyos ko Lord, sa man nga balutan na. Tag 15 ba na? Sa una Master Pop sa kami pa di ko gakaog balot karon kay ginapangita na gid nako kada adlaw. Habi ka na nga balutan ha. Di tama. So na kay mga natun-an dayon nga may anak dayon nga. Mo nang enjoy life. Enjoy While young. Mo na din kasi ang mga amiga ay sa muli sa kog sayo karon nga naman. Nga nang muli man ka besh. Mo enjoy sa ako sa akong life. Ay, Diyos. Bitaw Master Pop enjoy life while young. Basa kay day. Oo, Tapos tapa. magud sa namong gap ato. Nana. Pero at least nainunduman nimo siya karon, what did you learn sa inyong experience? Ayo yatag ang tanan-tanan. Pagbilin para sa imong kaugalingon. Oh. Para So kumbaga nalimtan day nimo imong kaugalingon ato nga time. Kuya Master Pop uy. Nalimtan gid kayo as in pati pamilya siguro. Oh, no? Mayo-mayo kay nakakuha na pug ka na humana imong kuha na to. Charge to experience na lang to siya. Oh, napa ba kay mensahe sa iya? Pagpaka-happy na lang gawin mga mater. Da lagi. Mga mater na imong mga kukuing na. Bita, sige, kinsa may imong i-greet, kinsa imong gusto i-greet, wala ba? Ang pamilya dito sa Medina Yung gikilig ka. Akong uyab nga nagtrabaho naning kamot taon kay para makapalit og grocery ug bugas. Ay, Wala na bugas. Unsa imong message sa imong uyab? Sa uyab. Ina nga, hugasin ang balut. Ay, kabala ka, di lagi na ako nabukon. Ako na siyang sudanon. Ay, sige. Ayaw ipakaon sa lain balag. Balag. Na-off din siya. Saya nga ato. Ay. Kaong-kaong na rin atong gisgut. Alam mo, Lin, nasa sayo ang sagot. Ito lang sabi ko sa'yo. Kaya mo bang matali? Sa isang relasyon? Kung paulit-ulit ka lang naman niyang sinasaktan? Kung itutuloy mo ang pagpapakasal sa kanya, naisip mo ba kung paano kapag nakaanak na kayo? Anong klaseng pamilya ang kaya mong ibigay sa anak mo? Hindi lang ikaw mahirapan na yun. Mag-isip ka ng paulit-ulit kung ready ka na balin. Thank you and God bless. Tabok o poldi ay ni
Greet lang ko sa akong boyfriend na si Benji Canales, si Rose Diani Masterfus. Rose! Tumatagalog ka, ha? Tumataginting. Ito ng next caller natin. Hello? Hello. Uy, mga babae, manggid ni mga nakarelate karon ba? Guilty ang mga lalaki ba? Wa ni tawag ay maulawan. Sige, kinsa ni? Ay, si Janet Dali Master. Si Lynn? Si Janet? Yes. Sa ka nanawag, Janet? Sa Kuan, Agora. Sa MOR. Nanawag ka sa MOR. Akong gitubag dayon. Bitaw. Agora! Okay. Pila edad ni mo, Janet? 20. 20 pareha atong kuan. Naka-experience na ng 20? Uyab-uyab lang. Hala. Walay respeto, anak gyapon? Unsa ba sir po? Why respeto imong uyab sa una day? Wala lang, nakarelate lang ko sa iyang Kuan. Asa? Kana nakarelate na ko sa iyang story ba? Laging ano man, unsa imong experience day sa una? Ay, wala man sa inyo nga experience, pero Kuan lang da ka nang kung nato maging nga situation na sir po. Nganong nakarelate man ka nga wa man day ka nakaagi? Ang charot lang, oy. Sige, gusto ra day ka mo kuan? Advice Mo na. advice, sige. Unsay advice nimo kay Lynn? Kung nato maging nga situation na sir po, nga maglisod na maging siya kay Kuan maging magninyo na di sila unya. May balaan na ba niyang batasan sa lalaki. Mm. Nga ba sa magninyo na lisod na di kayo mabulag dyan. Oo na. Kinagasto na pod, so sayang gasto. So ay na lang Oh, dili na lang yun. kay Kaya lisod na maging na magbulag kasi kasal na. mm, Lalo na ang laki dahil kigbatasan. so samtang uyab pa ron, Bulag na. kumalas na. Unsa man nga imo bang suggestion ipakaon pagyapon ang balot? Atik-atik. Mukaon pa ba si Lynn sa balot? Dili na. Ay, 14 ang isa, katong isa ng color. Katarang color ang pwede. Si Lynn ayaw na. Sige, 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 sige. Salamat sa imong advice na murag naminaw si Lynn karon. Yes. Lynn! Lynn, oh. Si Janet, Lynn, oh. Bantay ka, Lynn. Nasa huli ang pagsisisi, Lynn. Yan. Salamat, Janet. Bye. Bye-bye. Next caller, please. Hello, may gabi. Kinsa ni? Hello. Uy, ali, Brad. Guilty, Brad? Hello? Guilty? Zini. Ay, dili di ay. Ikaw ang wala girespeto. Outside. Boot side. Unsang boot side? Kaning duha wala respeto na tag sa. Ay, unsa nga pamaagi be. Kung kung pangutanon ta ka unsa day ti mailhan nga wala ni respeto ang partner. Ingon na mo ning natabo pa pops. Wala siya concern na kung mga kung ipot sa iyang pagbuwan ba ka pag-una-una na ako sa iya. Mukala ko nga. Sundi ay, haman ni kakaroon, ganong di man siya magpatag information kung asa siya, mga panahon nga dili maayo, tapos masuko siya. Yani, murag na nagribintat ko, ingana siguro. Magmahay ka. Siyempre, tas tumahay. Giud sa nimo siya pod nganong kaingon siya nga wa kay respeto niya. Hindi tagang agad akong ipot nga So usahay pod imo siyang makuan, mawaklihan. Minsan ko hindi balaod sa itang mental system dapat mga babae. Ingon ka both sides. So unsa imong nahimo sa iyang sign of disrespect? Ay, ko sa iyo di maayo pero di tinuod. Kanang mga storya?
Mga storya nga di maayo? Oo, nga na ram. Naribins ko pero ko tapos sa istorya. Imo siyang butang-butangan nga na kailain ana. Oo, nga na siguro. Unsay nakapasakit sa iya nga imong nabuhat pod? Kanang iyang ginareklamo bitaw sa imo? Kana ko nung anong istorya sa mga kagahapon kay butsay na mo namin mga kagahapon. Mga ex. Oo, anak. So unsay imong iingon sa iya diay? Nga ang iyang ex iya pangga amigohon? O nga na niya. Alam itong kanang kuhan ng mga social media. Hmm. Alam ko sa Facebook nga mo reply siya sa mga foreigner niya na ato mo kuhan magagalayo wala ako. Yung sa optional mo ka. So kumbaga nag-reply siya nagpa-tweetams. Ana kita nga po yung naon kay kapatulo siya. And then Kita niya. ikaw ang imong gisakitan is murag wala siya pakialam nimo. Nga na ra. Minyo mo ato? Hmm? Nagminyo mo ato? Ipon ni sulod pa pila ka bulan. Unya pila ka years mo nagkuan kanang na-realize ninyo nga di gyud mo para sa usag usa. Sa tapos, hindi nga Pila mo ka years nga nagkuan gyud until such time nga nagbulag. Nagbulag man mo no? call up ra. Nag-cool off mo karon. Mm, So pila mo ka kuan nag-isa, naghiusa? Pila ka almost 8 months siguro. 8 months. So nagsisi ka? Wala man minsan na madagtan niya kung nante kasi lasing. Mhm. Unsa imong gusto mahitabo ron? Wala magkatubang nga ron. Personal na nagkatubang gusto na akong istorya pero butsay na mo murag kakaulaw Pride. ay right. Unsa ba day dapat natong matun-an? Unsay dapat niyang matun-an sa og ikaw dayon sunod? Unsay dapat nga matun-an sa imong partner? Ako nga kuan sa kanang ipon nga kanang wala na bikil, wala na siningagay, wala na mga pagduda. Sa mo na patupokas ko sana sa mga kuan ng pagduda. Mm. Wala pug ka nakasala amo nang nagduda siya. Wala. And then sa imo, unsa imong expectation sa imong self nga imong usbon? Matag sa nato naman tayo mga balasan nga hindi kayo di man perfecto. So unsa imong usbon? Sa akong kaulingon, Mm. ako rin siguro usbon ang mga gidunahon. Ibang nila tumalikan ng magduda ka patupops. Pero imo nang likayan. Yun ko na. Mm. Ang ako lang mong siya kaya mahilig sa mga post. Mm. Masuko rin siya yung nauna na sa ito pag matawag ang optional kay hindi na matagal panahon. Mo abot lugar ng mga partner kay mo ni mati ko bayaan kay optional man ka. Unsa imong term optional? Hmm. Unsa pasabot ana? Option dagan kay option. Ha? Dagan kay option pag panahon nga o na relasyon pag makita nimo nga mas lugar ko ani sa Mas okay tong apam dito siya, ana, marig nga ana lugar. Ana, Ah. Okay. So parang nagduda ka nga murag di man siguro ni kuan makakita ni foreigner marag madag yun ni ba? Murag nga ana. Siguro. Na
dagan pa kaayo kuan ang inyong relasyon, no? Mas maayo gyud nga magstorya mo kay para sa ako daghan kayo complication walay naning kamot sa inyong duha. Salamat Papa Pops. Salamat po sa pag-share ha. Yan ang Kuan ta unsa man kog song, unsa man nga song? ikaw ra. Hmm? Ikaw ra. Ikaw ra. Sige, na ba kay greet? Wala na. Ay, lalo. Sige. Salamat ha. Salamat po. Sige tayong pangalan? Jenny Pamtablon. Jenny. Sige, salamat Jen. There you go mga kamamilya, naglisod yun nga ng sitwasyon, no? Para kang Lynn, gusto ka nga dili mo magbulag, naningkamot ka, pero naay mga apan nga pwedeng makapaluya sa imo. Mga apan nga di na nimo kaya, si Justin na pwede niya makaya kang Lynn. Si Lynn, syempre one-sided raman natong story, katong tanan mga apan ni Justin mo iyang giingon. Pero posible pod kung si Justin pa istoryahon dagan pod siya reklamo kang Lynn. Posible pod na, di ba? Now, kung sa tingin ninyo nga murag unhealthy na ang inyong relasyon, kay dinhi naman din ka mag-doubt, no? Dinhi na ang pangutana ni Lynn nga dapat bang magpakasal si Lynn kang Justin. Some of us maingon nga pwede sila magpakasal because trials raman to. But most of us maingon yun nga para mahappy ang usa ka tawo, samtang wala pa'y commitment, meaning further commitment ba yan ang kasal? Di wag na lang pumasok sa mga ganyan. Kung dili sigurado. Basta, ang pagpakasal, siguraduhon yun na ibasbas sa inyong parents, na istorya na ang tanan, nga ready na mo magpakasal, and wala na'y duda sa gusa-gusa. Kay ang pagpakasal, lahi na po na nga mga problema after that. Lahi na po nga level, mas super pa. And ang commitment mo'y basihan nato karon. Kung nagduda ka, basin di ka makakommit, ayaw na lang. Og nagduda ka, nga basin dili sad siya makakommit, ayaw na lang. No? Na may mga pagdududa na. Pero kung sigurado ka nga kamong duha, the both of you three mo commit sa inyong relasyon, kana kanang sigurado na gyud ba? Till death do us part ba kana, no? Pili na ko akong advice ani kay Lynn. Ayaw na Lynn. May mapil kag kuan. Miss. Basi na pa'y makalike sa imo, comment, and share. Pero sa tanang mga nag-struggle, pareha kay Lynn, ha? Buhata ang makamaayo sa imong kaugalingon. Ha? Kay dili siya ra ang lalaki sa kalibutan. Maybe kailangan lang ka maminaw sa message kanimo sa Ginoo. Dako kay nga desisyon ng magpakasal. Pray. Mag-ampo ng mataintim. Nagpanalangin, no? Imong pangutanon ng Ginoo nga hatagan kag signs sa buhaton. Labi na kay weak ka ana nga butang kanang weak imong heart kay love kay nimo siya. Walay maka-advise kung unsa gi maayo. Minaw kita makigrelasyon ta sa Ginoo, ha, para kung unsa iyang plano sa imo makabalo ka. Basin lahi ang monghong sa imo, hay. Basin lahi ng sungayan, baka haang mo honghong sa imo din. Ano ba ang iyong ginagawa?
sa iyong kapatid. Lin, ang nahitabo sa imo is like a blessing in disguise. That means you have to wake up and open your eyes from the truth that God is really good. Dili pa late ang tanan nga na-notice na nimo. You don't deserve Justin to be your husband. Nakita na nimo ang kamatuoran. Kung unsa jud siya. Before pa man ka matali sa iya, marriage is a lifetime and sacred ng pagpakasal. Before pa man mag-exchange og vows, you have to be sure. Dapat wala kay doubts. Do not settle yourself to the line. If our love is tragedy, why are you a remedy? Huh? Hindi siya lagi din tani. Good night and mga nag-overtime diya. Tulog na mo, aron mo taas ang kinabuhi. Good night, Master Poppy. Ang nagpasibya si Marlon, si Jomer, sabi ni, Marlon Street, Barangay Jomer Buang. Ano silang kaganina? Sa Taylor Made, ni sila. Mga taga Taylor Made. Wala na akong igon time mga Amelia, 12:07 na. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumomment. Bye for now, but see you again tomorrow. Alas 8 gyapon ang MOR University 2.0. Og ang atong Dear MOR, alas 10 pa rin with another episode. Hashtag Dear MOR Friendzone. Dear MOR. Nag-iisip ka ba talaga? Kababae mong tao, ikaw yung manliligaw sa lalaki? Wala ka man lang bang pride? Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Friendzone. Babae nanguyab og lalaki tomorrow yan. Interesting. Very interesting. Ug sa tanang mga babae nga walay mga uyab. Mga dalagang ina. Og sa mga dalaga diha. Itaas inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready na? Ready na, baby? Gilok, no? Now believing you with a quote gikan kini sa atong drama tonight. Hashtag Dear MOR Respeto. Kung tugutan nimo siya nga gamiton ka o dili respetuhon, nagpasabot nga gamay ra imong gugma sa kaugalingon.